nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudunga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Maayong adlaw kaninyo mga igsoon, higala, kauban. Aduna ba kamoy mga suliran sa kinabuhi? Mga gikalibgan, mga nasukan, mga gikagulan. Doon na ba kamoy problema sa huna-huna? Problema sa pamilya, problema sa panimalay. Kami sa Biblical Counseling, andam nga mutabang kaninyo aron makitaan or madiskubrihan asa gikan ug unsaon pag tagad, unsaon pag-address kining maong mga suliran. Nganong biblical counseling ang among grupo? Tungod kay aduna naman goy mga grupo o mga group of counselors, mga secular counselors. Pero kami gitawag og biblical counselors tungod kay ang atong daghan kanato nining panahon sa pandemya, nabugatan gayod, gibati namo. Daghan man gani mga batan-on nag-commit og suicide. Ang uban na mental illness tungod niini. Kami adunay tawag nga kinahanglan mutabang kami. Panulay nasayod nga ana kami. Busa niini tagay ko kahigayunan ang among grupo mopaambit sa among nakatunan, sa among gift aron ang mga adunay problema matabangan. Naa sa atong monitor ang contact number, pwede ka mo contact. Tanawa lang ninyo, kontak ka. Andam kami pagtabang nga libre. Kini libreng tabang alang sa mga adunay problema, ingon nga tubag sa atong pandemya. Bisan sa ingon na nga paagi, makatabang kami, dako na kaayo na alang kanamo. Daghang salamat, ginaot ang Diyos, magatabang ka nato. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kangit-ngit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa